Mud flash flood na sinati sa barangay Bulatukan sa Makilala, Cotabato. Din usa ka mag-uumang naanod patay. Samtang pagbaha sa probinsya sa Maguindanao, dili babag sa pagtuon sa mga estudyante. Ano ang report ni Cyril Chavez? Ingon ani kakusog ang pagaguro sa tubig baha nga may dalang bagang lapok ug mga sanga sa punuan sa kahoy sa barangay Old Bulatukan, Makilala, Cotabato alas 4 sa hapon adlong Lunes. Ang maong mud flash flood gikan kuno sa nahugnong bahin sa bukid sa maong lugar. Nasayran nga dakong deposito sa tubig ang napundo sa dihang nagka-landslide sa miaging tuig tungod sa linog. Tungod sa sagunsong ulan, misamot kadaghan ang tubig ug midahili na kini nga miresulta sa pagbaha ug lapok. Usa ka mag-uuma nga gikan nagkuha siyang gitugway nga baka ang naatlan sa dakong bulog sa baha ug naapil pagkaanod uban sa iyang binuhing baka. Napalgan na lamang ang iyang patayng lawas sa mga rescuer sa ubos nga bahin sa barangay. Miawas usab sa National Highway ang baha nga dunay lapok nga miresulta sa pagkakulgot sa dagan sa trapiko sa mga sakyanang mibiyahe gikan Davao ug Cotabato. Ginasuta pa sa Makilala MDRRMO ang danyo sa mong mudslide nga nakaapekto sa tulo ka barangay. Sa Pagalungan, Maguindanao, ingon ani kadako ang epekto sa baha. Mga balay lubog sa tubig baha ug ang mga tawo pugsanong gilusong ang kalalom sa tubig baha aron makabalin sa mas luwas nga lugar. Apan luyo sa mong sitwasyon, dili kini nahimong babag sa mga estudyante nga ipadayon ang ilahang pagtuon gamit ang mga module sama niining usa ka senior high school student sa Dato Udtog Matalam Senior Memorial School. Padayon ang pagtuon sulod sa evacuation center. 10,480 ka mga individual sa 11 ka barangay ang apektado. Nangatag na usab og relief packs ang LGU sa mga balay-balay ug sa evacuation centers. Nagpapatong-patong ng mga bangko para doon na lang sila mag-stay. Mayroon naman pong lumikas doon sa mga evacuation center. Sa mga ibang evacuation center naman, lubog din ng baha. So may mga porsyon ng kalsada na matataas ang level. Nadanyos usab ang mga anihuno na untang humay nga moabot sa 200 ka hektarya. Sa lahat ng baha na mula nandito ako sa Pagalungan, ito ang pinakamatagal at saka ito ang pinakamalaking baha. Ang pipila ka parte sa Mindanao makasinati og mapanganurong kalangitan inubanan sa pag-ulan tungod sa epekto sa sa Tropical Depression Pipito. Busa, giabisuhan gihapon ang mga nagpuyo sa landslide ug flood-prone areas nga magbinantayon sa kalit-kalit nga pagdaot sa panahon resulta usab sa localized thunderstorms. Ako, si Cyril Chavez para sa One Mindanao.